Nag-file na sab sa ilang certificates of candidacy ang mga magpapili sa nagkadaiyang posisyon sa Lanao del Norte ug sa kalungsod sa Lanao del Sur. Ane report. Nag-file na sa ilang certificates of candidacy ang makalaban sa administrasyon sa Iligan City nga solid 15 nga gipangunahan ni former Congressman Vicente Varf Belmonte Jr. kinsa mudagan pagkakongresista. Congressman Frederick Siao nga mudagan pagkamayor ug Marianito Dodong Alimanya pagka-vice-mayor. Makalaban nila si incumbent Mayor Celso Regencia nga mudagan pagkakongresista. Kasamtangang Vice Mayor nga si Jemar Veracruz kinsa mudagan pagkamayor ug Councilor Ian Uy pagka-vice-mayor. Hugot nga gibantayan sa kapulisan ang duha ka grupo tungod sa dugay na nga bangi nga wala pa maresolba. Sa Munay, Lanao del Norte, mudagan pagkamayor ang kanhi mayor sa lungsod nga si Kasan Makiling. Uban ang katandem niini nga mudagan pagka-vice-mayor nga si Hamza Makapaar, kinsa anak ni Member of Parliament Abdullah Makapaar. Ug mga magpapili pagkakonsehal ubos sa Partido Federalismo ng Pilipinas nga lakip sa United Bangsamoro Justice Party. Sa Lumbayanagi, Lanao del Sur, miduso na sa ilang kandidatura ang magtiayong incumbent Mayor Salamona Asum ug Vice Mayor Arimao Asum ug ilang 8 ka mga konsehal. Ako si Sarahhilomen-Velasco para sa One Mindanao.